Adunay nag-ingon, the happiest people are not those who get more, but those who give more. Those who do good for others. Mga igsuon, pinaagi ning Ebanghelyo karon, si Jesus nagtudlo kanato, dili lang sa pagpakita og kaluoy ngadto sa mga tawo nga napasagdan, kundili sa paglihok alang sa ilang kaayuhan. Baguhay lang nga nabalik ang mga tinun-an gikan sa ilang unang misyon ug excited kaayo sila nga mo report kang Hesus mahitungod sa ilang mga kalampusan sa pagsangyaw, sa pag-ayo sa mga masakiton ug sa pagpahawa sa mga daotang espiritu. Si Jesus misugyot nga moadto sila sa usa ka awaaw nga dapit aron mo pahulay. Ang pagpahulay importante para sa mga tinun-an. O para usab kang Hesus. Nga niadtong tungura, nagmagulanon tungod sa kamatayon sa iyang suod nga paryente nga si San Juan nga magbubunyag. Apan sa diyang nakita ni Hesus ang libuan ka mga tao nga nag-una kanila sa maong awaaw nga dapit, natandog siya pag-ayo o gibati o dakong kaluoy. Nalimtan niya ang kakapoy o ang panginahanglan sa pahulay o giatiman niya ang panginahanglan sa katawhan. He had compassion on the crowd. His heart was moved with pity for them, for they were like sheep without a shepherd. Mga igsuon, naabapud ta aning susamang pagbati. Mubati bapud tag dakong kaluoy, matag higayon nga makakita kita og mga tao nga murag walay nagatiman. Malimtan basab nato ang atong kaugalingong mga problema kun makita nato ang mas dagkong suliran sa uban. Kung ang gisugo ni Jesus sa iyang mga apostoles, iya usab nga isugo kanato karon. Unsa may atong buhaton? You give them something to eat. Andam bata nga mulihok sa ipabuhat ni Jesus kanato, naabatay mapaambit nga pagkaon o butang para sa mga gigutom o sa mga nanginahanglan. Unsa may atong mahatag? Can we help even one person? Tungod sa kadaghan sa mga tao nga tabangunon, kasagaran nato motalikod na lang o mupiyong kaysa atong hunahuna, dili nato kaya tabangan ang tanan. Kini mga igsuon ang gibati sa mga apostoles sa dihang ilang nakita ang kadaghan sa mga tao nga gigutom. Gusto nila papaulio na lang silang tanan. Nabalaka sila nga sila paunya ang mangita og pagkaon para ning libuan ka mga tao. Og luyo sa ilang kasayuran, kini gayo di ay maoy gusto ni Jesus nga mahitabo. Nga sila mismo maoy mo pakaon sa mga tao. Si Santa Teresa nga taga Calcutta nakasabot sa gisugo ni Jesus. Kita ang mopakaon sa gigutom. Matag usa kanato angay nga mopaambit bisan ginagmay lang. If you cannot feed or help 100, help and feed just one. Kini ang giingon ni Santa Teresa. O kiniusab ang iyang gibuhat dito sa ilang lugar sa Calcutta, India. Giatiman niya ang mga kabus o masakiton diha sa mga kalsada. Ginamit ang jutay nga iyaha. Kay ang importante manggod, dili man ang kadako sa atong matabang, kun dili ang kadako sa atong gugma diha sa pagtabang,
binasi sa atong kahimuan. Mga igsuon, ang 5 ka pan ug 2 ka isda nga gibendisyonan sa Ginoo nakapakaon sa kapin 5,000 ka mga tao. Ang mga apostoles nakaamgo nga kung kauban nila ang Ginoo, mahimo nila ang pagpakaon sa daghang mga tao. Sa mga lihok ni Jesus dinhi, ang pagkuha sa pan ug isda, ang pagpanalangin niini, ang pagpikas-pikas sa pan ug ang paghatag niini ngadto sa mga tinun-an. Kining tanan usa ka paghulagway sa Eucharistia. The actions of Jesus are exactly and clearly similar to the actions at the Last Supper. Here, he anticipates this superabundant gift of the Eucharist. Karong adlaw mga igsuon, si Jesus nagtudlo kanato nga kung seryoso kita sa pagsunod kaniya, kinahanglan ta manginlabot sa atong mga kaigsuonan. Muliho kita aron sa pagtabang kanila sa ilang kalisdanan. We who received the priceless gift of the Eucharist must also become a Eucharistic community. Kita nga midawat ug mikaon sa lawas ni Kristo, mahimo usab unta nga usa ka Kristohanong lawas. Usa ka Kristohanong katilingban nga magpakaon sa uban. Indeed, we are gifted to give. Gihatagan kita aron nga kita adunay mahatag. And we always remember, the happiest people are not those who get more, but those who give more, who do good for others.